Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Kamo ang asin sa katawhan. Kun ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon paman pagpabalik sa kaparat niini. Kini wala nay kapuslanan ug angay na lamang isalibay ug tunob-tunuban sa mga tawo. Kamo ang kahayag sa katawhan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayud matago. Walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan, kundili ibutang gayud sa tungtunganan aron makadan-ag sa tanan nga anaa sa balay. Busa, ipadan-ag gayud ang inyong kahayag at ubangan sa mga tawo, aron makita nila ang inyong maayong buhat ug magdayig sila sa inyong amahan nga atua sa langit." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong adlaw kaninyong tanan. Mga igsuon, atong hinumduman nga kining atong Kristohanong pagtuo pamaagi sa pagkinabuhi. Atong hinumduman, mga igsuon, nga kining atong Kristohanong pagtuo pamaagi sa pagkinabuhi. Our faith is a lifestyle. To believe in the Lord means to follow, to live a certain lifestyle nga musalamin sa maong pagsunod kaniya, mga igsuon. Og nindot kaayo kay siha sa atong ebanghelyo o diha sa atong mga ebanghelyo, ato gayong makita mga simpleng imahin nga magpatinaw kanato sa maong panawagan. Sa atong ebanghelyo karon, mga igsuon, gitawag kita na mahimong asin ug suga para sa kalibutan. Gitawag kita sa atong ebanghelyo karon na hubaron ang atong pagtuo kang Kristo sa usa ka kinabuhi nga maghatag og kaparat o kalami ngadto sa uban ug kahayag ngadto sa uban. Sa unsang pamaagi man nato kini pagabuhaton, mga igsuon. Una sa tanan, atong hinumduman nga ang kaparat ug ang kahayag wala gayod nagikan kanato. Atong hinumduman nga ang asin ug suga wala gayod nagikan kanato. Ang atong kaparat nga atong ipaambit sa uban, ang atong kahayag nga atong ipadan-ag sa uban, magagikan gayod sa atong relasyon sa Ginoo nga mao ang tinuod nga asin ug kahayag sa kalibutan. Buot pasabot, mga igsuon, kining panawagan nga mamahimo kitang asin ug kahayag sa kalibutan nagtawag sa matag usa kanato sa pagpalig-on sa atong relasyon kang Kristo, ang tinuod nga asin ug kahayag. Kung wala kining maong relasyon, mga igsuon, pundido ug walay kaparat ang atong kinabuhi ug wala kitay ikapaambit, ikapadan-ag ngadto sa uban. Buot pasabot, mga igsuon, kita gitawag karon sa pagpamalandong nga ang Ginoo ragayod ang atong tagaan og papel sa atong kinabuhi nga muhatag og kalami sa atong kinabuhi og lamdag sa atong kinabuhi. Maong ato kining pamalandungan, mga igsuon, unsa may naghatag natog kalipay karon.
Iya ba sa iya ba sa Dios ang sumbanan sa atong kalipay? Unsa may naggiya sa atong paningkamot ug adlaw-adlaw na kinabuhi, mga igsuon? Iya ba, gikan ba sa kahayag sa atong Dios? Mao kana ang una natong hinumduman, ang tinuod nga asin ug kahayag ang atong Dios. Og sa atong pagtubag na mahimong asin ug kahayag ngadto sa uban, magsumikad gayod sa atong lig-on nga relasyon sa atong Dios. Ikaduha nga pagtulunan nga atong pagabitbiton, mga igsuon, mao kini: nganong ato mang tagaan og kaparat ang kinabuhi sa uban? Nganong atong lamdagan man ang kinabuhi sa uban? Daghan kayo sa atong mga kaigsuunan, mga igsuon, maayo kaayo mamaba, maayo kaayo manulti, maayo kaayo mupatinaw, maayo kaayong giya para sa uban. Pero unsa man ang nahitabo, mga igsuon, ang ilang gigiyahan padulong sa ilang kaugalingon. Buot pasabot, mga igsuon, ang panawagan kanato nga mahimo kitang lamdag sa uban, aron ang uban makatultol dili kanato nga nagpaambit sa maong lamdag, kundili ngadto sa atong Dios. Atong tagaan og kalami ang kinabuhi sa uban, aron ilang mailhan ang kalami sa grasya sa atong Dios. Mao kini ang atong pamalandungan, igsuon. Ang tumong sa atong pagpuyo sa atong Kristohanong kinabuhi, aron ang uban makaila sa atong Ginoo. Kung atong lantawon, pagkanindot di ay kung atong himuong matinud-anon ang atong pagpuyo sa atong Kristohanong kinabuhi. Dili lamang kita ang nabulahan, kundili mabulahan usab nato ang uban. Kung mapuy-an nato kini, mga igsuon, makita dinhi kanato ang usa ka kinabuhi nga magtultol sa uban ngadto sa atong Dios. Sa atong pagpadayon nining santos nga misa, mga igsuon, pangayuon nato ang dugang grasya ug lamdag sa Dios aron atong mapuy-an ang iyang panawagan karon. Mapuy-an unta nato kini, hinaot pa unta.